Magbudbud na sa tagbalanghoy. Kung ari ka sa bukid o matay laing trabaho. Kung sa itong ganahan lutuon, manguha lang ta. Magbudbud na sa tagays kay giningaw na sa budbud. Nga balanghoy. O ni siya atong lidiron. Ito man. Ito ni siyang buron. Wow. Ang katora siguro ang taga-bukid may mukhaon ani guys. Budbud balanghoy. Nakasuway magtrabaho mo na ani guys. Ito kung magbudbud ka. Naman na niya ako ni poston. Wow, daghan naging ako ang budburon nun. Kapit na gud ko kaman. Kamiran taga-bukid kamo ang trabaho ani. Balanghoy bildiron unya budburon. Tanog kinagud na lubi. Sa budbud. Siya kuturon. Ini kamay ini lubi. So, tanan dikiton. Oh, nagudbud na ta. Ato na nirang ilunod. Luto na chulo na siya. Kaunang talani. Wow. Naluto na yung ako ang budbud. Ang yummy. Nakisunod ari. Yung ani ni ang trabaho nga pinubri diri sa bukid. Pinubri ang pagkaon. Ang mga dato ani dito hibaw ano trabaho. Para kaon na dyan eh. Okay. Nanganbay dito ako ang mga anak mo nagkaon ng taon silang budbud. Iningaw na sila kaong budbud. So, ako sila nag-anto sa lungsod. So, mga una tanin yung budbud guys. Budbud nga balanghoy.